Gianunsyo mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM nga ipatuman nga adunay ipatumang rollback sa produktong petrolyo ug mga adlaw nga Martes. Kini subay sab sa gipagula sa Department of Energy or DOE, particularmente ni Secretary Sharon Garin, epektibo kini ug mga adlaw Abril 14, 2026. Sa anunsyo, ang diesel adunay rollback nga 20 pesos ug 99 centavos matag litro. Ang gasolina adunay 4 pesos ug 43 centavos matag litro ang iubos. Samtang ang kerosene adunay 8 pesos ug 50 centavos matag litro ang iubos. Matod pa ni PBBM, dakong tabang kini alang sa mga motorista. Atong minaw na pamahayag ni PBBM. Malaking tulong ito lalo na sa ating mga drivers, mga commuter at sa bawat pamilyang Pilipino na araw-araw naapektuhan ng mataas ng presyo ng krudo. Hindi pa ito sapat, kaya tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Gani matod si Presidente magpadayon sa pangilahang dugang pa mga programa nga makatabang aron nga makatabang sab sa kalisod sa katawhan nunot sa kugubot didto sa Middle East.